Mamay, daday, hindi ka kayo mag-ayam. Kaya manahin isla ka man makapuran. Daday, at dati damagat. Kaya niya manatan. Pagpulyan ka, 100,000 win no ni mamay. Ay, kapo anak. Siyempre ni mami ma. Talab na lab pa ating mami. Siyempre ni mami ma. Sa isang sulyap mo ay nabihag ako para bang himala ang lahat. O mamay, si Kamat, 100,000 win no ni daday. Sa 100,000 na tada Servina, idadim awan. Suspek, tay bado na branded, tay buhok na rebanded, tay kuko na extended, ngayon tay utang na ay na stranded. Suspek, kunanangawan kwartana, nakadumot ti pangarap na. Suspek. Kuna nang ngawang kwartana. Nung kinanayin nga sumangpot ti parcel na. Anak man. Suspek. Naglaing nga dumawat kwarta. Nung kinanayin mga bagsak titis na. Biwak aga, day. Ay, nako. Bakit? Nakaw. Nana, ampay, papa naman Ay, na. apan ka man makiinuman. Apaw, nalipatan manin bakit nagpakadak kita tay kanya man. Kinagawis garod ni pari nga ba dong bakit nga agshot kami kano DJ Balayda. Dim ko na ay nga pigilan na manayin ay na ako dinalagarod pinalubusan din na minsanin bakit kababain mutain. Ibagadan anga andera mutain. Ay na po bakit. Man, palubusan ka. Sana Oh, anong day toy? Red House? Lang balon mo, tanggal makiinom. Nimaya man bakit ay naabaw. Nagsaya atay. Ang bagmanta na lagip mo bakit nga pabalunan na ay, thank you bakit. Inagarudan bakit eh. Gure ka. Kaya, Alam daw ni, paggatang nyo ti ara. na, Kasi mayat kurang man. data. Ay, nagsaya atin bakit. Thank you bakit. Ate pa ni, paggatang nyo ti pulutan, tabakawan tin luto da nga pulutan di dyan. Nabaw, nagsaya atayin. Ay, nagragsak di barkada dito yung ngay. Ni, napay na yun na? O, yung bagla nga, gastusan nyo mata. Ay, naapo bakit nagbayatin ngay. Thank you bakit. Thank you. Inagarudan bakit. Ay, napakagbabawi ka pa. Gure ka pa. Na, ganun Ampay. pa. Na, adan sapay ti pabalon na. Kasla adan sapay tinaluto nga ipabalon ni bakit ha. Bakit? Gure ka. Na, apay tabag. At dati amin nga badbado mo. Itugot mo, tauri ije kang agyanan. Alam, orang kang agaw awi doon.